Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanyo. Padayon tang magampo alang sa kalipay, kalinaw, kahiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan. Labi na nining atong padayong pag-celebrate sa Christmas season. Atong iampo nga ato sang nasod nga unta kining atong mga leaders nga hangtod karon, mga political leaders nato, sige pag yung padayon sa ilang mga politikanhong mga interests nga nakahatag og makadaot sa atong katilingban, makaamgo na unta sila nga ang pag-alagad sa mga kabus nga mga Pilipinos mao'y gikinahanglan nato, dili nang ilang mga pag-ilog sa ilang mga gahom o mga bahandi. Ato sang iampo o pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit sa atong mga slots aron matuman og malampuson ang atong mga proyekto dinhi karon sa atong parokya. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw gawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala, ug dad-i kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo, gipasaylo na ang inyong mga sala. Ug kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-on kay gibuntog man ninyo ang yawa.
Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan, ug kamo mga amahan, gisulatan ko, kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kamo usab mga batan-on, gisulatan ko, kay lig-on man kamo, ug ang pulong sa Dios anaaman kaninyo, ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, ubisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, walay bisan usan ni ini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaan ni ini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya, langit ug yuta. Pagsadya, langit ug yuta. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo og himaya ug pagdayon. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya, langit ug yuta. Pagdala kamog mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot, kurog kamo tibuok yuta. Pagsadya, langit ug yuta. Pamulungi ang kanasuran, ang Ginoo hari. Kiligon niya ang kalibutan, aron dili matarog. Nagdumala siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Pagsadya, langit ug yuta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod na sa 8 ug 4 ka tuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Og mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman og ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, ang atong tubag sa Salmo nagkanayon, pagsadya, langit o yuta. Lingay mong tupad ing na nagsadya mo sa inyo. Nagsadya. Nakakanta na mo kasadya ning taknaa. So awhag din as Ginoo din no, magsadya langit o yuta. Unya ang taga-Mulaw, taga-Kabadyangan, taga-Tamiyaw, taga-Kutkot na mga kuan diha, mga taga-Talisay katong nabanlas og maayos baha. Musugot ka sila aning makatubag ka sila aning maong tubag. Kadtong mga balay nga nangaguba sa linog nga hangtod karon wa pa mapuy igbalik. Mga sakyanan nangaguba wa pa kapalit in taon og kasakyang lain, makasinggit ka sila pagsadya. Kinirong atong utang sa nasod na pertinang dakuan 17 trilyon na. Yan anasay utangonon nga mga 2 trilyon para sunod tuig nga budget. Makaingon pa dayta aning pagsadya. Langit og yuta. Unsa man? Wa mo'y klarong tubag sige na malamog yaw-yaw diha. Kining maong awhag, tinuod gid ni nga duna gid tay rason sa pagsadya. Langit o yuta. Way problema dito sa langit kay nagsadya naman to sila karon. Ang problema gamay ang dinhi sa yuta. Labi na gid ang nias Pilipinas. Labi na gid mga ako nadunggang report nga 2.4 ba to? Milyon ka Pilipinos ang wa na roy trabaho tungod kay wa na tay mga proyekto nga wa na mga katong sa una nga yung mga infrastructures nga hunong man to karon. Sige na malaghatag og ayuda di ang katong mga trabahante atong mga construction, mga infrastructures na to, mga bridges, mga buildings, mga karsada, awa na yung mga trabaho karon. Mga 2.4 kuno na milyon ang kasagaran wal trabaho. Magsadya pa kato sila. Depende. Muna unsa may unang rason nga kita pwedeng magsadya. Matod pa diri sa atong unang pagbasa
inyong gibuntog ang yawa mga amahan o kamong mga batanon. Gisulatan ko kamo kay inyong gibuntog ang yawa. So ang unang rason gyud unta nga magsadya ta kung makabuntog tas yawa. Nga naman, ang yawa may nagdag kasakit. Ang pagbuntog sa yawa maoy hinungdan sa kalipay. Sige, lingiyay mong tupad ing nabuntog ninyo ang yawa sa inyong balay. Nabuntog o nisimba ron ang yawa. Kung makabuntog tas yawa, aduna gitay rason sa pagsadya. Di kay takabuntog sa yawa, mag-uol gid ta. Mao bitaw na nga karong panahon na manggod ang kalibutan gibuntog sa yawa. Generally speaking, ug unsa may timaan nga klaro kayo nga ang yawa mo'y nibuntog sa kalibutan, majority gyud sa katawhan sa kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod, ang atong kalipay naagid nato gibutang sa kwarta. Mura bag bati kay Pasko karon ay way kwarta. Kana gyud kwarta gihisgutan nya. Amo murag generally gyud kalibutan basta wa gani kwarta way kalipay. Nya daghan ganig madawat, lipay ta, inom ta, sugal ta, kasino ta, slaag ta kay ay kwarta, daghan na dawat. Mo na mahimo dayong one day millionaire nga ini kaugma, lungag na sa kamote, kaon na sa saging, linungag, one day millionaire man. Christmas party, naay mga giveaways, naay mga contest, nya maka-premyo dayon, ay humag premyo, inom dayon hangtod buntag, makautang pa. Tungod kay ang kalipay gibutang mas kwarta. Nya hinumdumi, nga gideklarar ginas Ginoo, pinaagi ni San Pablo, nga ang paghigugmas kwarta mao gyud tuburan sa tanang mga yawa. Og di sa gidna makalipay ang kwarta, kay kung makalipay pa ng kwarta, kaning mga nangawat ron sa atong budget sa nasod nga niabot nag trillions, wa pa man gani gid na sila masakpi ang utok ana. No, ningon man tong atong presidente nga wala na kayong sa kulungan kayo magkuan ba to mag Christmas na ang nangakulong kana sang mga mayukmok, ang mga utusan sa Tagalog pa, ang mga sulugoon mo'y nakulong. Ahay mading amo. Ang amo gyud murag tawgo nato bag ug ang imong putlon kana rang mga sanga ni ang punuan porti pang himsugan. Unsa may mahitabo ana? Di ba? Bisan baga ni katong kinadak ang sanga imong patyon, imong putlon, oy sunod semana manalingsing pa hinuuntog daghan kaayo. Ang punuan gyud, ang gamot gyud, ang amo gyud sa pangawat mo unta gyud makulong, pero mura mag di madutlan ay panipas ba kung sa kuan pa kana pang kanang kalakihan naman na istorya mga kalakihan ko no na ipanipas kana bang inigabot ko no sa bala padong dito tipas dili mo abot kay na ipanipas ba tawagan na anting-anting ba kay inig-hearing nag-hearing na unta to Blue Ribbon Committee og hapit na matumbok ang utok, ilisan man dayong chairman sa Blue Ribbon. Nya ang giilisan, wa na say klaro nga direksyon, wa na man gani hiring-hiring. Unsa ang pagkasakop na to ana?
Ang uban sad nga involved, nangamatay na sad. Nya nasa mo ingon, wa man ay klarong pataya, di man ipakita, way siguro. Uso ra ba kay sa Pilipinas ang fake news, way siguro fake death sad na siya. Kay di man ipakita. O may klarong display. Nya malipayo na sila. Kanang nangawat. Labi na ang utok aning pagpangawat nga igo raman tan nahibaw nga naay gikawat nga trillions sukad adtong tuig 2023 hangtod karon pero wa tay matumbok kay wa may klarong kuan hearing o penetration gyud sa pag-investigate ngadto gyud sa tinuod nga uluhan aning maong pagpangawkaw nga grabe kayong epekto. Nalipay sila. Wa na sila klarong tog. Ilingay mong tupad. Ingna kapila ka nakasuway pangawat. Ingna ba? Sa imong kinabuhi, kapila jud ka nakasuway og pangawat. Katong sukad pa bata pa ka nakasuway mo. Ang wa kasuway, panuway mo. Ako nakasuway man sad ko ana. Gamay pa ko. Lahi kay mong bation oy kanang manguha ka bisag piso ra gito among kuhaon sa una. Piso palit og lastiko. Lain kay mong bation basta maka pangawat ka. Din adjud ka relax. Piso ra gaina. Unsa na kag mongawat na jud kag 1,000 na guilty na jud kana. Unsa na kag mangawat kag milyon? No? Labaw na yung mangawat kag bilyon. Lain na kay kag bation anay. Unya kay ang ilang gikawat karon trillion naman. Katuog pa kana sila ana. Tingali makatuog pero damgo-damguhon. Labi na kadto mga nangamatay nga naigos baha kay gikawat nilang budget sa flood control, di sila pakatulgos konsensya ato mga inosente ko to, mga bata, mga senior citizen, mga masakiton na trap dito sa balay, patay, mga pobre ko to nga hand to mouth existence in town, agi pangbanlas nya samtang sila so hayahay kayo sakay-sakay sa ilang jet ski, sa ilang yate, sa ilang mga jet, sakay-sakay. Wa na klarong tog. Tanawang ilang mga mata makita man na. Mga kanta nga kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin. Tutuki ilang mga mata kanang atong gidudahan ba? Tutuki mga mata og dili siga dagko kay eye bags. No? Ang ilang mga naong haggard kaayo. Dili gyud ba hapsay ang ilang mga naong haggard bisag ila pa nang gipa facelift pag maayo daghan kay nabdagko kay sila bayad anang tig-atiman silang naong before sila mutan-aw sa kamera pero so makita gid nimo haggard kay mga naong. Lahi ra gyud naong kun mutan-aw ka ning nanimba karon. Tanawan ning nanimba, lingiya imong tupad, lingiya. Lingiya ba? Ingna tan-aw nimo sa akong naong sakto kustog. Ingna ba ingna tan-aw nimo sa akong naong sakto kustog. Otro sa gangway to. Nangawat sa tingali ka. Na mga igsuon pagsadya langit og yuta pinaagi sa pagbiya sa sala matud pas unang pagbasa ayaw ninyo higugmaa ang bisan unsa nga iyas kalibutan kay ang iyas kalibutan tanan nga iyas kalibutan mga hanaw ra gid ni apan matud pa diri sa unang pagbasa apan ang magbuhat sa kabubut-on sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Kana bang naanak kay langit nung kinabuhi sa imong kasing-kasing tungod kay nagsigi kag tuman sa sugos Ginoo sa mas gibuhat ni Mama Mary, nila ni Saint Joseph, sa mga santos, ang imong kalipay way hunong bisan pagwa kay kwarta,
bisan pagway ni daig nimo, bisan paggilutos ka, bisan paggilibak ka, gidaog-daog ka, ibutang kas placard nganlan kag corrupt kawatan nya wa jud ka nagbuhat ana, butang-butangan ka o i-impeach ba ka sa imong posisyon sama sa Office of the Vice President or ipapriso ba ka dito sa dahig tungod lang anang kaso nga naningkamot kag paglimpyo sa drugas. Basta wa lang gyud kay sala nga kanang gitawag natog dagko yung sala, di jud ka mahimong magulanon, malinawon jud ka. Unya ang mga tao sad nga imong kana bang maduol nimo ba? Mga tao malipay pod sila. Dili mahimong ang imong presensya dili mahimong kabugat nila. Kinsang asawaha dinhi nga makadungog gyud mo nga moingon ang inyong bana, ikaw gyud makalipay nako day. Tasa nga mo. Na kanang hantod karon ba ang inyong bana moingon pa gyud nga ikaw gyud makalipay nako day. Basig ning inyong bana, ikaw gyud cross na kung buanga ka. Aka mo mga asawa, kinsa sad ninyo nga nakasulti na gyud sa inyong bana nga dong bisag unsa kabugat sa akong mga trabaho kakapoy basta makakita gay ko nimo ikaw gyud ang akong kalipay. Tasa kamot. Ang mga reactions mga kanahan ay oy, mauna. O ngano man, kay wa man ta magtuban sa atong katungdanan. Unsa may katungdanan sa asawa, magsigig higugma, magsigig alagad sa bana. Unsa man say katungdanan sa bana, magsigig higugma, magsigig alagad sa asawa. Musugod na gayta pagka-demanding kanang suguon na nimo imong bana o suguon na nimo imong asawa para sa imong panginahanglan, mawagtang dayon imong kalipay. Lagi. Mausad na ang pari. Unsa may akong buhaton aron ko malipay. Ha? Mamaligya ra gyud kog slat. Sige ra gyud kog baligyag slat. Di ra gyud ko mamugos o kinsay mo palit. Nya kamo unsa man say mahimo ninyong kalipay? Mo palit og slat ka simple ra gyud ana. Simple ra kaya na ang formula eh. Gusto tanawan na mga tawo wa gyud palit-palit og slat. Tanawan mga naong. Manimba man ang uban pero wa gyud kalipay. Pero kanang nakapalit og slat, labi na igtan-aw nimo dinis palibot nga ni arang-arang nang naong sa atong simbahan. Maingon ka, ay kaapil ko ani, kaapil ko kanawa kaapil mo. Manaway pa na isa. Bati may diri. Nya wagi sige katampo. Wagi katampo. Mo na yang naong wa say ayo. Kaya ako mong i-update sa tong slat be para klaro-klaro na tingali. Tanaw na to nabay malipay ninyo. Ug digi mo malipay pasabot wagi mo kapalit. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 106,216 ka slots na apay 593,784 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Kani dako pa kay ikahatag nga kalipay. Napagid ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 302 na sad ka challenges atong nadawat. Ang sa PPSC gamay-gamay pa man atong PPSC 83,884 ka slots na. Napay 16,116 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 188 na ang atong nadawat. Sa atong DPR para itukod natong mga balay
Hopefully magsugod na gyud karong si Manaha og dili kay to overwhelm sa kabisi ang atong contractor ani. 26,612 na ka-slots ang atong nadawat. Sige, atong pakpakan ang namalit og slots. Kalipay gid lagi ni. Pero kana kung nipalit ka. Ikaduha nga hinungdan nga malipay ta sama ni propeta Ana diri sa atong ebanghelyo. Diha ra gid siya sa templo. Nabiyuda ni siya 84 years old na. Pero naagid siya sa templo, nagpaabot nga makita niya ang Mesiyas. Pasabot kini diayng pagkamaampuon ug pagpangandoy kanunay nga makakita tas naong sa Ginoo. Maunay makalipay. Wa siya kwarta, wa siya bana. Si Ana tiguwang na sad kay siya, sama sad ni Simeon, pero ang ilang una-una og paningkamot anha kus templo. So kana mga taong mga maampuon, mga tao nga kanunay mangita sa naong sa Ginoo sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, kana mo'y malipayon. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingnanian naman jud ka sa simbahan. Nakakita na kasnaong sa Ginoo. Ingna ba? Ingna. Nakita na mo. Kung nakakita na mo, ilhan lagi na. Kay malipayon mo na igawa simbahan. Pero inigawa simbahan ga kusmod lang yapong naong nimo. Basig yawa ray imong nakitaan dinhi sa sulod. Ug hain man ang naong sa Ginoo. Ang unang naong sa Ginoo naagyos mga kabus og mga timawa, mga sinalikway, the least ones. Wa aning mga ribulto, wa aning mga tao nga naghabit, nagsutana, pre aning akong isulob, wa anang nagbutang og brunda. Bitaw, ang Ginoo naa anang the least ones. Kinsa may ga-declare ana? Si Kristo mismo. Ningon siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Nya kita kasagaran ana di man nato ilhon. Di ba? Nobita tong atong gi-announce dinhi tawgon natog Jesus, si Rafael katong namatay taon gahapon, may he rest in peace. Ambot na claim na baka turon sa tagtungod. Ato man tong giatiman dinhi. Diri pa magayto katapusan ni kaon si Rafael Nigri. Nya human namatay kadto naong gito sa Ginoo, pero igduol niya nimo di ka kakitag naong sa Ginoo yan kahasol ba niya anang mga nanaglinya diya sa ato usahay nga managpundok da igawas na ako da yung pader nako na mga nasa mga naong mga tawo nabot pa man isla dinhi usahay ba makaana ta. Pero ugatos ang balansihon, ay, si Jesus man di ay ni, ana, nindot kayo, maulian din ka, nang imong bana, igabot mo hubog kay tanan, nusta pa man yung tiwas ni buang dako. Pero, og imong balansihon, least ko na siya, least. Ubos na kayo, galisod na mag-inaglakaw. Mayngon ka, ay, si Jesus man di ay ning galisod og lakaw, sus, Ginoo ko, ikaw man di ay ning gahigda siyuta. Imo ding dadon atos inyong sod sa inyong balay lisod tawag lakaw nya mo paraig pagid nimo Jesus kalaing yung baho nangihi naman lang ni sayan kasunis ana Jesus man di ni ay Ginoo kanos apamantawon kamusaka sa langit ayaw ana malipay lagi ka the least ones nya ang sunod kanang emotionally burdened people. Mo nang doon na sa tayo gitawag og spiritual works of mercy. Kana bang mga tao nga na-stress, nag-depression, mga dato na sila, pero way mga tog. Mga politicians na nga tag-as kay mga ranggo, pero way mga tulog na karon. Way mga pahuway. Dagko kay na sila balay, pero gubot kayo ang ilang balay.
bisag inigsod nimo mingaw kayo, pero ang ilang balay gubot kayo. Nganuman ang ilang kasing-kasing way kalinaw. Kana lain na sad na nga mga Jesus nga atong paminaon. Ana, nindot kayo eh. Nabdad nagpatambag nako nga dato kay to siya. Nya dagko na kay eye bags. Babay, di na kuno siya katog. 3 years na siyang nag-maintenance anang para pakatog. Nya pabiyao naman siya siyang doktor sa sleeping pills kay mura na magni-react iyang lawas mo. Munam naman kuno ang iyang right side. Naguol na sad siyang pabiyaon siya sa iyang sleeping pills kaya di siya katog. Naningadto na lang siya nako. Tanaw na ko siyang naong hagad yung kayo. Ingon din ko, dato man ka mamno. Doko-doko siya, father sa doy. Anak ko, hay man kapuyo. Pagsulti niya ko, uy, may makapuyo diyang pobre. Ana, niya ako di siyang giingnan. Sulay ko no puyo, ma'am. Ilis ko no mo anang naghigda sa sidewalk. Ika ko no higda dito niya. Sila mo ipigda as imong balay. Siya pa uy, ay sad pagbugal-bugal nako. Di ba, kakita ka na naghigda sidewalk. Bisag mayatakan pa na sila sa mga tao, pero gahagok lang gyapon, wa gyud sila insomnia. Tuog lagi na sila diha. Sa to panindot kay ilang tuog, sa to pa kanang sidewalk, naa diha ang nindot kay katulgan. Nya ikaw dito sa imong balay, perting nindota, di man di ka katog, may pangubalhin ka sidewalk. Ana, kamo, sagot mo. Perting nindotag tuog da sidewalk eh. Managhapa o maginay habol. O say gani, imong mayatakan ang tiil, ang kamot. Muana ka sa diri, tuog lang yapon. What is the point? Maulagi na, ingon sa unang pagbasa, biyae ang tanang kalibutanon, ayaw gyud higugmaa. Kanang naa sa sidewalk, one agid na sila. Totally nothing ang ilang claim of ownership. Mao nang relax kay sila. Dili pares nato nga daghan kay tagi-protektahan nga mga butang sa kalibutan, maratol gyud ta. Ay na magprotektar ang inyong buhok, kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga pilok, kanang inyong mga ngabil, kanang inyong mga aping. Ayaw na. Dawata ang kamatuoran. Ayaw mo pagprotektar ang inyong lawas, nga kinahanglang siksigid mo, kanang inyong health. Ayaw na. Kay mga matay ragid na, matapos ragid na ang protektahi ang kalag. Ayaw gyud butangi og bugat nga mga sala. Sige, katong andam na ani manindog ta. Mga igsuon sama sa mga santos o ni propeta ana, kita masaligon sa grasya sa Dios alang sa atong kalipay o kabalaan. Busa mo dangop kita sa Ginoo ug moingon, amahan dungga ang among pagampo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, makahalad ngadto sa Dios ug angay pagsimba ug magmakanunayon siya pagdala ngadto sa Dios sa mga panginahanglan sa katawhan diha sa pagampo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang mga ginsakpan tungod og alang sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mga lagad sa Dios uban ang kinabubuton ug lunsayng mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos, maghalad nadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga sakripisyo, isip angay nga pagsimba kaniya, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer,
Magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga nga among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga nga among pagampo. Nga ang mga nangamatay makig-uban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langit ng pagsimba sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga nga among pagampo. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gituboy nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginamang sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalano sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langitnong sakramento mabansay unta namo diha sa among mga buhat kadtong among giila diha sa among pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanamo ang imong
Nagahayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhihi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhihi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love the Father gave us. More than just another story about the Christmas time and place. And Christmas is the truth of grace. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. O Dios, nakikita ka kanamo sa among pagkalawat, itugot nga maangkon unta namo ang bunga niining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himua kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag, pinaagi sa pagkalawat
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mihalad sa ilang mga edad or ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan ug kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalamaton nga mihalad sa ilang mga edad ug kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa dinhi sa among parokya. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud ang kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam ug kalampusan sa ilang mga plano ug buluhaton karon ug sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Birhen sa Pilar, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay, kasadya. Apan mahitabo rani kon ato gyong biyaan ang tanan nga kalibutanon, di nato higugmaon, alagara nato ang labing ubos ug ang mga nanag-antos. So padayon tagpalit og slots kay mao ni ang atong paagi nga makahatag ta og pag-atiman sa mga kabos nga mao ang hulagway og presensya ni Kristo. Unya padayon sad mo og support sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Daghan sad ani ang natabangan pinaagi sa atong pag-share sa atong mga homily o misa. So unsa may ilhana ninyo nga ako gining channel, ang number of subscribers 281,000 ani siya ang subscribers. Dili gani mo na gidaghanon, dili na ato. Unya ang schedule nato diay sa New Year masses, ang Vigil Mass ugmang adlaw, Pitsa 31, alas 9 sa gabi dinhi sa simbahan. O dito sa atong 14 ka mga barangay, doon na sa mga misa ugmang adlaw. Tanawa lang ang inyong schedule kamong mga chapel members. Unya sa New Year, sa January 1, pista man na iglilihi, kinahanglan magita manimba na. Ang ato mga misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Sa makausa pa, ako mong agdahon na mo tabang sa katong gustong mo eskwela o mga college education na free college scholarship katong sa Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation. Mga 700 slots ni ang ilang gihimong available dito. First come, first serve. So laylan yung contact ni ang atong number nga gipakita dinhi kaning niya sa atong nasa tay mga brochure des opisina niya makalao mo nga atimanon gyud mo ani kay kaila kay kustag iya ning maong eskwelahan nga mo'y nahimong usas mga partner sa atong DepEd, si Brad Boy Mantuhak. Di gina mo basta-bastag atiman og usa ka kaakuhan. Mo ni ato siyang partner ang ilang pamilya dito sa atong San Vicente Ferrer nga naingon ana rong naong usa gina sila sa mga atong ligon nga partners dito. Nya hangtod karon dinhi sa atos Compostela, kuyog gyapon nato sila. Nya atong suportahan sad ang ilang pag-atiman sa mga estudyante. O kamo gustong eskwela, contact mo ani.
aron mo makalampos sa pag-eskwela niya. Ang ubang mga developments kamo na mag-igo. Humande sa ato rong final blessing na atay mga carolers, no, mga religious sisters mo sa kaniya ato ning suwayan silang tan-aw. Ang katong gustong magpabilin nga mo minaw sa ilang pagkaroling nato, pabilin mo, pero di ra mo magpabilin pag andam sad mo diag ihog sa nanaygon ko na di sa ato pa doon nagid kay para sa ni sa ilang community. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.